Morangkada na ang third Mango Harvest Festival sa probinsya sa Cotabato karong semanaha. Sa pagpanguna sa Office of the Provincial Agriculturist, magsugod kini karong Mayo 28 hangtod Mayo 30, 2025, gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon, ngay sa ulog sa The Basket Capitol Grounds, Amas, Kidapawan City. Highlight sa aktibidad ang mango product display gikan sa mga mango growers sa probinsya ug ang exhibit tour. Ingon man ang gikahinaman nga mango eat all you can sa kantidad nga 80 pesos. Ipaygayon sab ang plenary session kung asa dunay mga presentasyon ug diskusyon kalabot sa mango cultivation and practices technology, mango processing, global mango trade and market trends ug uban pa. Apil na ang pag-draft sa resolusyon aron mas mapalambo ang mango industry sa Cotabato Province. Una nang gihimo ang field mango harvest sa lungsod sa Tulunan ug Carmen sa probinsya nga adunay abunda nga mga pananom sa mangga. Tumong sa aktibidad nga mapaila ang dekalidad ug tam-is nga mangga sa probinsya dili lamang sa rehiyon kundi ingon man sa tibuok nasod ug international market. Usa ang Cotabato Province sa mga top producers sa mangga sa tibuok Rehiyon 12 nga dunay dulan 4,000 ka hektarya nga mango plantation. Dai sa Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe